Hello guys, welcome to my vlog. So karon guys is naata sa bukid o naata sa gawas kay tudloan ta mo unsaon maligo ang mga nagpuyo sa bukid. Okay, so guys, as you can see naata sa tunga sa kakahuyan kasagbutan. Yes, look at my view. Okay, og karon guys na atay baldi. So mao ni siya ang baldi sa nagpuyo sa bukid. So karon moadto ta sa tabay kay maligo. Mga it takes 200 meters. So let's go. Okay. O karon guys, tanawa, nagdala kog tuwalya. So naa ko'y tuwalya. Okay. So hanga kay layo pud siya, gamay. So hapit na ta maabot guys, mga pila na lang ka likang. So maabot na ta didto sa atong kaliguan sa may tabay. Okay, naabot na ta diri sa may sapa. Look, sapa sa may ubos. Yes, so here it go. Okay, tanawang kakahuyan guys. So let's go. Okay. So kanan siya guys. Wala siya tunaan sa kabaw. So kung na kay kabaw, gusto ka magpaligog kabaw, magpatuna. So di mo ka diha magtuna. Diha maligo, magsalom-salom. Okay guys, so narata diri, naabot na. Yes, look. Para ang patay sa flow. Okay, so here na ta sa tabay. Okay, look, kusog kaayo ang agas. Yes, mao ni mong tabay diri sa bukid. And then, so kuhaon mo siyang kabo. Kuhaon mo lang kabo. Dayon, ano siyang. Okay, so na siya sungsong. So mo na siyang gitawag og sungsong. Kuhaon na to ni ang sungsong. Dayon, so saluran na to ang baldi. So diri guys, dili ka magproblema og monthly water bill kay papunuon ni ma siya. So gaston sa nato ang baldi. Yan. So wala kay kompetensya diri guys, maligo ka, bahalag isa ka adlaw ka maligo, okay ra kaayo. Unlimited ang atong tubig. So sa kaadlaw ka maligo kay wala kay kompetensya, ikaw ra. So di po siya hadlo kay hawan man siya. Okay. So karon maligo ta, so papunon sa nato ang baldi. So mo na siya maligo ang taga Bukid. Then after ani, uli na pud ta mag-hike na pud ta guys. So maligos ko guys. Thank you for watching.